Assistant dya. Ayo ay. Libre na. Guys. Siya guys sa lungsod na. Ina na tanaw kay Happy family. Tanawa si Papa Idi guys. Parang kaluoy. So ara jeng kaluoy na lang hala si Nicole tanaw arang kadya guys kay nanghuling man si Cristel sa iya mga old picture. So morang gown na ang gihimo sa una guys gawa sa kindi. Diya kani guys gown pud ni nga ang gihimo nga gawa sa garbage bag kaning black ug yellow. So pag may contest dito recycle gown ako ra di maghimo. Hi guys, madung adlaw na pong tanan. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Diya karon day guys nagbuhat pa di ko Nicole kay ibanan ko ni sa mo tumiog Santander kay mamalit lagi miog karne. Kaya nalagi ni Mrs. Gabi nga magpaluto sila og beef express. So halang pong giapilan og mga tab guys kay giapilan na lang po na ako ganang pa-order. Kay sayang po nang imong luto ba dya. Sila rin ang delibera ba nang paapil na lang po kong order. Dya di lagi ko magluto guys. Nasama nga namin kalit og Mrs. kay malagi na nakapilaw sila sa beef express nga labi na ko nung matong order sila usab. Dya padung na mayroon ni Nicolo sa Santander. Diya ang gigawas diri lami sa Daris gawas kay ang gipalimpuhan ni Cristel. Diya dari mami magbinyo-binyo guys ug magkuan mi. Na butangan na ang buwak. Tara na kay kuanak udto na nak kay diya ting paniudto man ang isang order kay kadalasan mo sa dari kay magpaluto na ka ng paniudto kay murag apiki na bitaw silang pagluto og paniudto. Diya guys, diyan na naluto na gaham Bicol Express. So ano ko nag-video ganiha kay dali lagi mi sa oras kay andari adjud kadug oras. Diya aron dugaza po jud mi makasakay kay sakjanan dari kanang panagsara mo agi ni series. Diya tagsara po jeep mo nang alanganin na gamong oras. At least guys, wa pa na alas 11 na luto na ni namo ni. Diya ang mag-deliver dali si Nicole ug si Cristel. Diya aguban ako guys kay may maghatod daning order jud. Diya salamat kay kadto sa mga ni-order ug salamat sa paulit-ulit ni jug order sa Hang Bicol Express kay lamian lagi kuno sila. Ready to deliver na guys. Unom ka 12 ka tab. So 100 ang tab ana guys diya. Kuan to ana gi-deliver na day ag saka kaha nga sa pud ka order. So pakapintra ni diya guys kanang i-deliver namo. So sobra ra ni sa gi-order. Diya daghang salamat din sa mga ni-order i-deliver ni Cristel ug ni Nicole karon. Diya diya na guys na repack na namo. Diya daghang salamat sa mga ni-order. Diya ready na ni i-deliver sa duha na ka assistant nga buhatan ka do mo. Assistant diya. Ayo ay. Libre na. Guys. Siya guys sa lungsod na. Ayo ka. Pudre lang silingan ng good kay. Balik pa ka day kana pa kay laing deliver day. So ila ka kuha na guys dito ila ka rira. Nasaka. Let's go. Lakaw. Kampi mong duhahan tawon. Diri ko agi man. Di libot dito. Ayaw na ka diri dool ray. Dari lagi ka agi kay kuan ka. Bye. Pagpayong nak. Luya. Lungsod pa jud na. Diya guys, tuwa na silang duha. Luya lamang po din tawon ning duha na ning kamot lagi pud. Diya maluluyon man gadto nihang duha ka anak. Diya da pwede nabilin guys, murag mga 7 ni. Diya kaning tulo, kapiton ra ni Dani. Diya kaning duha haning i-deliver. Diya kani pong duha dari ra sa mong silingan na harap po nang ihatod karon. Salamat kadto sa among mga silingan dari nga tan-aw mo dani sa ang video. Salamat sa inyong pag-order. Balik-balik inyong order kay lami lay kuno gahang Bicol Express. So daghang kadto salamat inyong tanan guys. Dakad kadto tabang namon ning gamay nga motubo daning among luto. So maka-save na mig palit og bugas og pang konsumo namo. Diya maka-save na pud ko pang bayad sa taking ni Nicole. Daghang kayong salamat inyong tanan. Gumanija og deliver sa Bicol si Cordapia. Rimbo-rimbo og kuan dress. Kay Sabado man ron nagsidya manilhig na. Diyan daghang kasalamat din sa mga nag-order kay si Nicole nag-deliver pud sa kuan ni sakay patog jeep. Diyan guys ag panahon ning kuan na pud hilak na pud hapit ag langit na.
Kataligsik ko na. Unja kay ngit-ngit na pud ang panahon. Maawanan na pud ning ahang mga tanom. Pila-pila gamong kuan. Sweet ka doon ang dugi-dugi. Kiss ate, dali. Kiss ate. Sweet ka doon ang mga ero, guys. Nja, kato dahil mga ning comment nga kanang naana doon sila mag-shampoo o palmulib. Ay, wow. Pero mas salamat dahil ka kay nakakuha dahil may idea nga pwede na dahil joy na katulad ng liquid. Pwede na dahil joy. Naining comment nga kuan ba? Pwede na joy. Ligo. Kaya mahal man kadto tong mga pangligo. Nahugtan lagi mi ganang pangligo pero naanad na sila guys ka palmulib. Diya humot man pud palmulib. Di okay ra mo siya ganyang buhok kay mura man pud ko ano. Family mo. Holdingan si mo nak. Sige, magparayig, God. Sige, manang parayig ni Wala, ate. guys, kanang- Naning bundak na pud ag hilak na pud langit. Daghang naong guys arang puha kay kuan ang gud kanang naas kahoy ko Bad nagbuto. ha, bad. Kaya wala gi guys, wala gi may gas pa. Yeah, shout out ko ni Sis Cherry or Rick. Kaya nagkakano salamat. Diyan namin guys, Crystal, umara ko guys, mag-shout out guys, kaya labad po dyan. Hindi agwanta naman dyan ha guys, pero nagpahilot nung ko gabi eh. Mato nakapagluto ko ganiya kay lisod ka so balibaran guys, kanang naay mo misis ni mo gabi pag humanhag upload ay guys ana naining misis nga mapuluto sila og Bicol Express kay gilamian din sila sang Bicol Express. Iba naklami kayong Bicol Express na. Makatilaw ra mo puhon sa Bicol Express. Isa tong magpaluto diha mga viewers nga Bicol Express makatilaw ra mo. Alang tama-tama lang iyang halang so Cebu Express na din na Bicol. Tanawan Express. Ay, ito ada yung sa naminaw, Tanawan Express. So, Tanawan Express, kuno na, napoy kuno Bohol Express, namang tuning misis na nga, kuha ba kuno Bohol Express. Ganabo to ni misis, dapat kuno kahang post guys, kanang Bicol, Cebu Express, di kuno Bicol. As na po yung Cebu Express. Cebu Express. Naili, hi. Naili. So guys, wag yapon tayo ganap karon. Daghang kayong salamat guys sa mga ni-order. Diya mo iglip sa amin ni Crystal karon kaso lang basa pag ng buhok kay naligo. Mudto na sa naligo. Tulog na mo ili. Ano, natulog na. Doon siya makasabot na siya. Up! Saka na siya. Sit down. Down na. Smile. Smile na. Muta, shampoo iwi, oy. Muta. Nak na yung comment bitaw nak nga pwede ko no dishwashing nga ko anak. Joy. Mut niya nga palmulib eh. Mut palmulib. Palmulib kay mura ra pud sa bawang tawo ba? Ganahan siya Mut palmulib. palmulib yan. Mut palmulib. Mamut palmulib ikaw. Smile dari. Smile. Smile. Ay ko tilapi. Hindi ka Manila po. Diya guys, des ni aging adlaw. Kay bipuro dyan na mular gagidang papa aning dugi, papa Idi. Pagdula sa dyan na sila niya. Mular ganas Crystal, sinahita mo nak. Wala na pugpok kaning Wala na tuplik, wala matuplok ang rice cooker niya. Mga unami, wala na tuplok. Nagitungod ni labing-labing ni Ili. Kaya maglaming-labing. Labing-labing sila. Na, so big naman ko ng tiyan anak. Oh, sus di na dyan siya matukbo guys, kaya ranang ka. Anang dalunggan mo raga, sweet siya. Ang kusit, maguna siya, Jud. Kusit, man. Kunya inig siya basa. Gikan ko eskwelahan, makaihi na sis kakilig, no? Makaihi. Sobras kalipay, makaihi. Kalipay yun, may sobra sa kalipay. Basta ka na siya kay nagabuntag kay Mangwan, maguna siya ka nang mo greet man na siya good morning. Diba? Good morning. Makurat mo siya na yung mga butubutugod. Morning, morning. Sit down, Nile. Sit down. Sit down, sit down. Sit down. Sit down, Nile. Diba guys? Sit down siya. Sit down, Nile. Smile, Smile, Nile. Ili. Smile. Smile. Ay, bad. Smile. Smile. Smile, baby. Mong bibi mo na. Sus. Ay, hindi ko. Mga kanto mi guys ka nang
Muramig mamatyan pag bigtaw, mamatay nga mga iro sa una si Cristel sa dyan na sa kabuan nag hinilak. Lak no? Ya, timing pa dyan nga wa ka na ni pagkaligis sa mga iro. Sweet mo gud doon sa to yung mga memories ni mo ni ko anak. Daghan manigo mig dagat. Maligo mo to. Ay, kuan to guys kanang bisag din mo to paliguon, maligo sa idza. Asi ko ben to ana des dagat manigo. Diya kuan kanang mag-sunbathing dito dito kanang maghigda-higda dyan sa kuan Sa ba. dagat ba? Mo to yung pinaka kuan nga iro nga si jarang sa maligos dagat. Diya aram po tong cute kanang malibuon mo mura si Whitelin katong giligo ni Nicole si Whitelin. Ang buta sa nakapod si kuan. Asa naman si Dante. Asa mas Dante? No, mas Dante. Di na mo pwedeng magduol kay gihapit naman ka mapatay. Wawa naman yung Nandiya kay Dias ni aging buo ay adlaw na siya guys. Giuba na siya ito ni kuan siya. Gikuan lang no gisa. Yuri, uswisig yun siya. Away. Paak. Kani manggod si Ili. Kiap manggod kayo ni. Makigdula manggod. Tirme. At mo na. Mauna, gisamukan tong uso kairo. Nausiwisi hinuon ka. Wow. Down. Sit on. Sit down. Sit down. Okay, mag-vlog mi ha. Sit down ha. Minaw kay mag-vlog mi ni ate. So there guys, ipakita nila na mo akong gibuhat sa una. So naas dyan tablet guys na. Magsamo lagi na. Kanang kuan si Jack kanang mga balat sa kindi. Ano man siya ha? Oh, balat sa kindi ra na si Jack guys na. Nja nag first runner up si Jadana. Nja gasapod guys kanang garbage bag. Garbage bag. Ipakita po nang nag-picture mo nga maestra na kuan si Dani murag Diwang kayo. Sabi ko lang. nagkuan si Jack. Kuan na si Jack tig kanta na idos Manila o ganang opening prayer. Diyan na si Jack sige. Diyan na mga nagpicture ni Jack mga maestro. Diyan na gidahang ma'am si Ma'am Palcon. Hi Ma'am Palcon. Si Ma'am Palcon di ko kalimutan na anak. Diyan si Ma'am Bakiran nga imong nanay-nanay na si Ma'am Bakiran. So daghang kadtong mga nanay jud nga nakaila na dito sa Manila kasauna kay naghimo lagi kong mga ingana guys. Di ba nice kadto siya guys oh. So mga gawang kindira na. Nja kuan day na day ning misis na hodan paliton ko ni sa nila kay ilang i-display dito sa Laguna nak. Namo to ni misis nga paliton na nila. Kanya garbage bag ra na. So mana to guys silang ijahang mga memories sa Manila pa. Diyan malagi na tig apil-apil lagi na sa kuntis. Aw kani day 2019 ni siya guys nakadaog po ni siya. Ning kanta ni siya og kinsa siya na nja kanang naunga guys ikuan na siya na dinggi na siya 2000. Pagkahumanda ni siya kanta guys pagkaugma na hospital siya kay na dinggi 2019 September. Diyan kani day guys siya may Lakimbini. 2018 po ni siya Lakambini dari sa eskwelahan kanang sa barang Lakimbini nak sta Kambini ko. na ijang igagaw ni si Jay na kuan na kanang murina nga kuan di siya guys na aram pag ipakita kay nakakuan na guys wala mo makita sa na kay pali ko nag-vlog na diyan man ang ijahang Sir Nasarino wala na Sarino? ay Sarino gani si Sir Sarino diyan si Jay kuan na guys Lakambini si Jay na awardan na si Jay na nakasuway na pod na si Zag nay corona kay mahilig din sa may corona bata pa. Tidnisyon day po na si Janja. May trophy. Kuan na sa mga trophy, diyan apod si Jay. Kuan kanang talent, Miss Talent. So man si Zag guys, na din sa mga memories day sa ijahang pagka-kinder. Si Ma'am Karin man no. Kanang Muse. nag-muse na. So nag-muse po na si Zag guys. So gikuha ra po na siya sa mga laing purok. Nag-muse na si Jadari. Halagwa pa man di ka sa picture pero sa personal di man. Sa gamay pa na May si apin Jada. mo kung kantaan ni God. 5 years old pa na si Jada na. Tambok Ja. pa. Nadi yang mga kaning mga konsihal si kuan kano man ni mayor karon sa San Juan. si Francis Samura ug kani murag kaila po sila na Cristelo honor student. Hala nas mama, kaluoy ni mama sa una ran tigwangan na sa una guys na Ginoo ko. Tigwang jud kay ko sa una sa mga problema. Francis kuan
Diyan na mahilig na siya mo kanta dyan na sa mga opening prayer. Hala! Kaluoy sa smile. Hala! Parang dyan sa Dagan lagi kong picture mga kanta-kanta sa parang una. kaluoy ni siya sa uno, karang kalingin ug mata. Ha? Mahilig din na siya mo kanta sa una pa. Diyan kanimo ni mga konsihal dito sa ID, mga kanisikuan ba Hello, nakalimutan? ang hilito. Hmm. Ang hilito man. San Juan man guys, San Juan. Din na siya patahian sa una ug mga gaon-gaon kay mahilig lagi sa mga apil-apil ug mga kanta-kanta dya. Mga gaon-gaon dya karon nung dako na nawa na. Aw kanta gyapon na siya guys pero wala man mabidyohi kay usay wa man ko diha katuning ito kog buhol. Nagkanta po di siya pero wa lagi ko dani wa ko naka-video ni siya, wa ko naka-picture. Sa Cebu, sige hapon na siya kanang apil-apil ug mga unsa-unsa. Kanang mga sayaw-sayaw, mga banda-banda, mga kinaraan nga style Ban Hindi na tanaw kay Happy Aran. family. Tanawa si Papa Idi guys. Parang Niwang kaluoy. So ara dyan kaluoy na Si hala si Nicole tanaw arang kaluoy. So rabing lain na dyan namong purma sa una sa kuan guys, mura mag arang tigwangan na dyan namo sa una. Murang ginagdaog sa kalibutan na si Nicole. Loy ka Diyos Nicole. So amo ra makita si Jang. Nananaw magud mis mga picture man ang nakitaan ra pud namo na nahanduod siya. Siyang ninang Imi. Ay hero pa di sina. Si Ninong Junjun Big na arang ka-cute is gamay pa na. Nangipon. Yeah, rajid. Sa una guys, sana siyang dadun sa merkado, minsan yaya ra kuno ko. Kaya ra din siyang ka-cute bata abuyag pero karon wala na cute na. Ay naagi siyang Ninang Rupa, hay di ko si nung Ninang Rupa una na siya kawas karon. Tan-aw ra bala sa Daris vlog. Di ba arang ka-cute. Gisib ba din ni just jang tablet guys. Dili kay naman may project ko pagkas naging simana nga itong mga stages of development mga picture na pagkabata mo na ako na-save. Lagi ganap, nagligura may katanaw-tanaw sa ijahang mga memories sa pagkabata pa niya. Kaya dyan na ibang save kay Salamat din sa iPad. salamat. Si hatag ni Sis Ipmia, Ipmia, Ma'am Ipmia. Thank you very much kay nakatabang sa akong pag-eskwela. Uy, nalipay medyo ko nanay pero timing lang jud pag abot na ni wala si mama mo nang wala ma-vlog ni mo man no. Kaya ako sa na Manila. sa Manila. Kaya naman tining comment ka murag wa malipay pero grabe siya lipay Lipay guys. jud ko katura jud nga time kay kuan ka nang busy man gud pud ko kay lagi ni kantabay ako sa lungsod nga wala na kay na kumakuan ba wala pud si mama dire. Kunda, kuan pud ka nang na timing na po pag video na to murag naklip ra to nga murag wa sila naglipay pero gamay nga butang jud guys bisag katapos ang Arius nga gamay ani Ariusa na salamat kay kado love jud kado di sa katong mga nanghatag dani sus ija jud nang giampingan na sa mga butanganan dadto guys nga puro ra jud di sa mga bling bling Mga bling nga hinatag gihatag ra ni gyud ako ra jud nang ate yung ni sa box ba na yung ate Sheila nga nasi diha sa Manila isang mga hinatag og gisave pud ni ja agatong gihatag ni sis San Blanco nga gihatag ang mga Arius to ala to siyang gi save ja. Oo, kung ay bag maoy, tulog-tulog. At least nakahuman na kasi muhang problema kay wa dyan ni sutugtug des nga niagi guys kay Jakuan guys kanang makauban na ni karong si Manasi ja kay sim break. Anya, inigbalik immersion. Nagbalik siya mag-immersion na siya kanang OGT. February 13 ja among labangon nun lang jay karong February 17. So nanaputay ganap dito guys sa ijahang pag queen. So sa mga gaon Bitaw, mangita pa may gaon ugma guys kay murag mahal-mahal ra ba jud karon so mag-rent og gaon ron. Kuan mo hapit na ra ba? Kinahanglan na jud may mga kuan makakita na may og gaon. Bye. Bye bye. See you in my next vlog. Bye. Love you. Samping ug ambot ang tanan guys. Daghang kayong salamat. Bye.